Migbayabas kay dalo kay ni akong kauban. Kasi di niya mapigil ang kanyang sarili. Wow ha! Kitaan dyan bisag asa. Ikmat ayo. Ikmat pakas ilaga. Ilaga yung bagong ulo. Apa to? Hindi ko kuha. Panguha kutob si muhang makuha. Hilaw. Edi ay kuha kay hilaw. Malamang. Labi to yung manggas ka. Masulong ba? Naabitaw. Niya ka nangudlot pa man o pamanamunga. Gago. Gikan ako doon. Dali. Nandungan. Oh, sa una naman to. Wa naman ni diri oy. Yabas.